kanang mga misa walay wali na gikan sa tagsa-tagsa ng mga kapalitan, kundi ang iyang pamalandong mao'y pagkapasahon karang dominguhan kani-isip information pahibalo mao'y ang atuan pagsugod ugod sa atuan tumong na ang ining maong sulat o ining maong pamalandong ni Archbishop Abel Goy ato ng ining pasahon. Mga igsoon o kabatian, mga relihiyuso o hinigugmang mga laiko sa Archdiocese sa Sugbo o sa kinikang masaysayong adlaw atong pagasudan karon ang siyang katuig na sinunduhan nun ang pagpanaw padulong sa sentenaryo sa pagkamugna sa Sugbo isip Archdiocese 1934 hangtod 2034. Mula po kita ng manag-uban o sa kasimbahan o sa kagatauhan panulong sa paglaong ubos sa tema Archdiocese of Cebu 2034, journeying together as a church fully alive. Ang Adbyento mao ang labing tugma nga panahon sa pagsugod ni ining maong panaw. Ang Adbyento mao ang paglagaw, pagpaabot, paglaom, pagpamandam. Buhaton nato kini kanan karon. Dili mag-inusara, dili mag-iusa. Sa unang pagbasa ng bulangway ni Propeta Isaías, ang usa ka talan-awon sa katawhan ang migumas ngadto sa bukid sa Ginoo. Nagkadaiyang katawhan, nagkadaiyang kasaysayan, nagkadaiyang pinulungan, apan nagtuyo sa paglakaw. Tungod kay ang Dios nagdasig kanila nga mahimong usa ka pamilya. Ini ang synodality. Ini ang atong ilantaw na mahimong sama ang Archdiocese sa Sugbo. Sulod sa siyang katuig, mag-uban kita sa pagtumas ang mga mari uban ang ilang katawhan, ang mga relihiyuso uban ang ilang komunidad, ang mga pamilya uban ang ubang mga pamilya, ang kabatanunan uban sa mga lidaran, ang mga adunahan o mga gabos, ang siyudad o ang kabukiran, ang kaislahan o ang mainland. Si Isaías nag-ingon, marika mo, maglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang atong sinuduhanon ng panaw, dili paglakaw sa kaligid, kundi paglakaw sa kahayag sa Diyos. Masalingon kita na dili mawala, isan kung dili pa nato makita ang pinatibukang agianan tungkol kay anaamay Diyos na muhiya ka nato. Ang tagna miabot na angay kamong magmata ato palisan bago sa iyang ikaduhang pagbasa. Ang Adbyento magpukaw ka nato, ang sinuduhanon ng panaw magpukaw ka nato. Ang mga paginahanglan sa katawhan, ilabi na sa mga kabus, sa mga survivors sa kadalagman, o sa mga biktima sa korupsyon, kinahanglan makapahimpatan usap nato. Tinaw ang mensahe ni San Pablo, pagmata, isalikway ang pagabuhat sa kangitngit. Ang kangitngit sa kawalay gana, pagkaahin-pahin, klirikal
kriminalismo, korupsyon, chismis, garantong, o kawalay aksyon. Dili kita magkapanaw isip simbahan na pugi kung nahikatulog ba ang atong espiritu. Ang tawag sa aginto o ang tawag sa atong sintinaryong panaw. Pag kinabuhi, ingon ng mga anak sa kahayan. Ang Ebanghelyo ingon si Jesus, pag mabinantayon ka mo, kay wala ka mo masayon, kung kanus ako anhi ang Ginoo. Itawag na niya, dili aron hadlokon sa maabot, itawag na niya aron paandamon. Ang mga tao sa panahon ni Noe, wala makasabot sa mga pagkitabo, wala mangandam, wala magtagal. Kita din sa Archdiocese sa Sugbo, dili angay manisaman nila. Kung gusto na ito makaabot sa sentinaryo ingog simbahan nga buhi kaayo, kinahanglan magmatngon kita. Mahimata sa tingog sa gabos, mahimata sa agulo sa kinaiyahan o kalingkupan, mahimata batok sa korupsyon na nakapaalabot sa katauhan, mahimata sa kabatanunan na nakita o kahulugan, mahimata sa mga pamilya na naapigil o nag-antos, mahimata sa mga pari na nanginahanglan suporta o pagikuban, nahimata sa mga tao na nakalitan o nasalikuan. Ang natulog na simbahan, di mahimong sinuduhanon na simbahan. Magmata na kita o pupuyo sa paglagaw sunod kang Kristo Jesus. Nalipay ako naghihinan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang salmo na tingkuhan, di lang usa katuban, kundi maogini ang atong awing sulod sa siyang katuig. Sa atong pagpanaw padulong sa 2034, maglagaw kita uban ang kalipay, dili kahadlok. Uban ang paglaom, dili pagduhan-duhan. Uban ang panag-usan, dili panagbagi. Maglagaw kita, ini ang sinodality nga malipayon. Ini ang simbahan na buhi ngadto sa balay sa Ginoo. Ini ang atong tumong. Unsa man kayo ay ang mulagway sa usa ka simbahan nga puno sa kinabuhi. Ang simbahan tinuod nga buhi mao ang simbahan nga una maminaw pag-ayo sa espiritu o sa usan-usan, labi na sa mga huyang, sa maran, o sa mga dili mahinungan. Ikaduha, maglagaw ka makaupsanon, dili ibabaw sa katauhan, dili likod sa katauhan, kundi uwan kanila. Ikatulong, mo servisyo ng tinuray, ilabi na karon na nagubah ang kinaiyahan. Daghan ang nag-isod tungkol sa kapubrigon o grami ng korupsyon. Ikauban, maghimong kabaguhan na maisugon sa pagdumala, sa panuglanan, sa transparency o sa pastoral ng mga prioridad. Ikalima, magsamyang na malipayon, ingong misyonerong kadasi di San Pedro Calungsod o Kalandong Teofilo Camono. Ikaulong, mahigugma o putahon sa kinaiyahan o kalikupan kaya ang simbahan mabuhi, manalipot sa Diyos mong gasa sa kabuhatan.
o ating kapito katapusan, mobalingon sa kahiusahan, taling sa mga kapalian, reliyoso, laiko, pamilya, kabatanunan, o komunidad. Pag-igsoon, hindi natong kapalahunan, hindi ang atong kaabuhan. Atong 1934, nahimong kita ang Archdiocese. Ngayong 2025, magsugod kita sa panaw padulong sa ikagatusan na kasumaran sa iyang paglapunta. Ang paagi sa atong pagpuyo sa musunod na siyang katuig, maoy maghulma sa Archdiocese sa Sugbo na maoy manulundon sa atong mga kabataan. Ini ang tawag sa Diyos, ini ang misyon sa Archdiocese sa Sugbo, ini ang atong hiniusang pagpanaw. Sa kagapusan, mauli ang atong hiniusang pag-ambo alam sa maong sinuluhanong panaw. Ginoong Jesus, sa pagsugod ni ining sinuluhanong panaw padulong sa seminaryo, ablihi ang among mga dalunggan aron maminaw. Ablihi ang among mga mata aron makakita. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mahigugma. Ablihi ang among mga kamot aron makalagad. Imo ang aming usa ka simbahan puno sa kinabuhi. Simbahan na mapausanon magtuon sa pagtuo. Magpasalamaton na magsaulog sa pagtuo. O mahigugmaon na magsaksi sa pagtuo. Señor Santo Niño, iyanin kami. Santa Maria Virgen sa Guadalupe, ampo mo kami. San Pedro Calungsod, o Galandong Teodoro Kamumot, ubani kami sa kanunay. Amen. Pinirmahan, Arsobispo sa Sugbo, Alberto S. Ovi, Hindi. Pila days lang. Put sa kailangan. Manilo.